Sakpan lagi na ako ng tinaguan ninyong skandal, diba na ka? Tuara! Sakpan lagi yung skandal, yung diba na ka? Ha? Asa man? Hey, di man bayi ng kauban ni Jubin na may iko. Upatol po na ikagon 50, be? Ikaw ba? Ato gay nang itres kay atong delete ton, nalingaw po nung gaglantaw na. Oh, delete na oh. Kay eskwela tag hacking. Ikaw na lang untay ga-trace sa imong skandal para di mi kakita. Kabalo mo nagkang wala ko'y gadget. Unsa man ako pag-trace be? Talking about gadgets, nakoy daganare. Oh, diari tanan no. Dai Ima, dai Aerox, dai EDB, dai generator, dai Rakal, dai Rose, dai Honda Dream, dai XRM. Natanan no. Maora ni ako nadala sa pagkaron. So si mana ra ni mga Raptor ug mga Montero. Si Master. Gusto man ang lain magtinanawan ako dong. Kato kag sa dili ni maayo gikan ni mga gadget. Sa maayo ni gikan nakaila ka ni Elon Musk. Nakig-transaction na nato. Dollar na ha kay gikan na ni Elon Musk. Di na ko mudawat karon og tag sa kalibo kay makasuhan tag mapilo. Adi dya po sa ingon master nga naakoy duda nimo. Ang ako lang na ako'y nabantayang kabaguhan nimo. Nyulok man karon master. Kane? Kane? O kane? Mao na uniform na to. Para mahimutang anonymous. Trademark na to. Aw, oh, tuod. Para astig lang taon. Nya master, asa man na orderon? Og orderon manggaling kana pula mang pisipe. Kane, makasuot ra mo ani og mga official hacker na mo. Kamo kay eskwela pa man muna kog hacking mo nang pagtinaro mo eskwela aron makasuot mo ani. Ah, masuot ra ka na ako pohon. Oh, mo nang paningkamot mo. Sa may gilantaw ninyo. Ayati mamang gisiban mo yung nagbold. Unsa man tawo mo roy? Ama na. Dita. Gisi dili mo to skandal nako. Ingon kog i-delete. Ay imo ari ng skandal. I-delete na wa kay buot. Wala man ka. Lain pa yato unsa man dayto yung tuyo hanay mo eskwela mo hacking. Mulan taw nagbold. Oh, sorry master. Ako ra mo lang gipa-trace, gipa-delete. Gi-save ko ni mulay. Hello. Managtulod pa jud mo. Ikaw, unsa may tumong nimo nga eskwela kaning hacking? Ako man good master, miskuila ko ning anonymous. Kay aron makakaton ko unsaon pag-hack. Kay akong i-hack ng Chrome kay dagan kay kung daog tong iPhone pero wala ako nakakuha. Ako master, ang akong purpose sa pag-eskwela dire sa Anonymous, ang pag-hack sa mga tao. Kay akong i-hack tong uyab ni Dario para mapunta nako. Insulod ko aning anonymous master. Kay ganaan ako, ihak akong motor para pultang kanunay. Ako master, niskwela ko og anonymous kay gusto nako magkaton og hacking. Kay si Google manggod gapa-price siya og $60,000 kung kinsa manggaling maka-breakdown sa ilang website. Unang interesado ko makakaton og hacking. Ganahan sa kong minds na rin bata. Okay na sa utok. Di para sa aning tulungan. Sulatok na may mata. Siya ka tawag. Hello sa mo. Hello. Anonymous speaking? Yes, Mr. President. Okay, okay. Okay. Ako na mga estudyante bahala mo dipis na. Okay, kape. Salamat. Salamat, Mr. President. Karon, yung tawag na ako si President Oscar Hidalgo kay nahurot na itong mga angila dito kag gipampusel ni Renato Hipolito. Kita na po dito ang ipadala kitang mga anonymous kay aron ipadepuse ang bomba ni Renato. Alert mo. Be ready. 2 minutes sleep master. Matay din na ako kaya. Tawag master. Hanay. Kiwa man din ako na discuss ninyo usa pag-defuse ng bomba. Na. Usa na problema ni mo diha? Master, kalibo ko hari master kay duha magkabukulo. Asa may putlo nane, kaning brown or kaning blue? Kanang brown dan, Kanang brown! Kanang brown na! kanang brown. Kanang! Mo gina! Kanang! Ay dili na kanang blue. Kanang blue ba? Blue. Ha? Blue? Blue. Oh, blue na, blue. Kanang brown! Kanang brown! Kanang brown. Putla na lang! Kanang brown lagi! Sus kanang brown dan! Kanang brown ba? Putla na na! Dilo mo dia. Ay mo si kuputisap. Blue na. Dua kayo ba? Blue lagi! Blue lagi. Blue na! Brown lagi na! Kanang brown! Kanang brown! Putla na lang! Kanang brown! Brown lagi na! Bayang! Mga matay ta! Blue ba? Blue ba? Putla na! Putla na! Brown kaniya! Kanang blue ba? Brown na! Brown na ba? Kanang brown! Brown lagi na! Brown! Brown lagi! Brown! Brown! Brown!
Puta na bro! Bro na yun! Bro lagi na! So, sanay to! Sanay! Sige! Ug maputol lang blo, ug mubuto, daog me. Pero manipios lang blo, daog mo. Oh, sige! Sige! Money down! Money down! Oh, money down! Money down daw. Ha! Game! Sige! Go! Puta na yun! Puta na yun! Taog na ngayon! Punti ka! Puta na yun! May na na! Bro! Bombi mo to! What? Yes! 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 Di pumitantong dalo. Mang libre me. Hoy! Libre! Libre! Let's go! Ay!